Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko na atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa uno, niining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay. Wala'y makulang kanako. Imo kong giambingan o gigiyahan. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananamba. Wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balantian. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at ang hayag yukuan simbahon o pasidunggan. Kay ikaw maayo man o Diyos, kung di matuknan ang gugma mo. Diyos, ang akong dalampanan, wala'y makabuntog kanimo. Imo ko giligon o gitabangan. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at ang hayag yukuan simbahon o pasidunggan. Kay ikaw maayo man o Diyos, kung di matuknan ang gugma mo. Takus ka at yukuan simbahon o pasidunggan. Kay ikaw maayo man o Diyos,
kag tanayan yukuan simbahon o kasidunggan kay ikaw maayong man o Diyos kung di matugnan ang gugma mo. Kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kun abala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 13 hantod na sa versikulo 23, nagingon din eh. Busa dili na kita manaway sa usag-usa ug likayanta ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsoon sa pagpakasala. Sa akong pakahiusa sa Ginoong Hesus, siguro ako nga walay butang mahugaw sa iyang kaugalingon. Apan kung may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Kung makadaot kamo sa inyong igsoon tungod sa gikaon ninyo, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang giilan ninyong maayo tamayon sa uban. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom kundili pagkamatarong pakigdait ug kalipay nga gihatag si Espiritu Santo ug ang nag-alagad kang Kristo niining paagiha kay mutan sa Dios ug sa mga tao. Busa paningkamutan nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag ug kalinaw ug makalig-on sa usag-usa. Ayaw laglaga ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. Dili maayo ang pagkaon o karni o pag-inom o bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa imong igsoon. Busa, tipigi ang imong pagtuo bahin ni ining mga butang aron ang Dios ra og ikaw ang masayod. Bulahan ang tao nga wala sodyae sa iyang konsensya sa pagbuhat niya sa butang nga iyang nauyunan. Apan kun mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay may kaon siya nga wala ipasikad sa pagtuo ug sala ang pagbuhat sa ingon. Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong nining takna ug kini giuluhan ayaw ang ina sa pagpakasala ang imong igsoon. Magampo ta ug manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon. Nagapasalamat kanimo nining lainaw sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, anianaw sab kami karon, migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. Ablihi Ginoong Dios amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na sab nga kapugsan sa mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayod o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Dalay kon kaamahan sa walay katapusan. Salamat sa imbaka maayo sa ngalan ni Ginoo Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsoonan kini giuluhan ayaw ang ina sa pagpakasala ang imong igsoon. Mga igsoon, ingon nga kita mga magtutuo sa Ginoo. Labing maayo nga ang kada usa kanato mahimong maayong ihimplo ngadto sa ato isikatao. Aron nga tungod niini, dili kita makaangin sa uban nga mga tao aron nga sila makasala. Pero kung di ta maayong ihimplo, di ta maayong modelo, nan may posibilidad nga kita may makaangin sa ato'y sigkatao aron nga sila makasala. Og manubag kita ni ana ngadto sa Dios mga igsoon. Busa kay kita nag-alagad naman sa Ginoo, importante nga dunay pag-amping sa atong kaugalingon. Kay kita nga mamagtutuo sa Ginoo nga ana-ana sa kahayag kita may dali makit-an sa mga tao. Pero kita nga mga magtutuo sa Ginoo mga igsoon, kun makakita kita sa uban nga mga magtutuo nga sila napakyas o sila nakasala, kinanglan nga magmasinabuton kita nga ang tao dili perpekto niining kinabuhia. Magmasinabuton kita nga ang tao mapakyas ra gayon. Busa di tamo tan-aw sa tao, kun dili ang aton tan-awon kanunay mao ang mapagtulunan nga gitudlo sa Ginoo sa ato makinabuhi. Tungod kay nigabot sa adlaw sa hukom sa Ginoo, kitang tanan mga igsoon,
manubag sa tananta mga binuhatan. Pananglitan, nagpakasala ka tungod kay imo nakita ang usa ka magtotoo nga nagpakasala usab mo na misubay ka. Inighukom sa Ginoo, moingon ang Ginoo, nganong mibalik man ka sa sala. Moingon ka pananglitan, ang ako mangung isoon sa pagtuo Ginoo, nagpakasala man, mo na misubay ko niya. Nang pangutana diha kinsa naman ang sayop. Sayop na sa maong tao. Nganong man kay misubay man siya sa iyang kauban sa pagtuo nga nagpakasala usab. Kinanglan mga isoon nga ang tao nga nag-alagad sa Ginoo mahimo nga magmaalamon nga kun unsay ato makita sa uban dili nato na subayon, kun dili ang atong subayon mao ang pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo. Kay kumutan aw tagtawo mga isoon, ang resulta diha dili gyud magkadimao ang dagan sa atong kinabuhi. Pero kun ang atong gahinan kanunay panahon mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nan ang mahitabo mao nga mabag-o ta. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 13, hantod na sa versikulo 23. Matod pa dinhi, busa, dili na kita manaway sa usag-usa, ugli kayanta ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsoon sa pagpakasala. Mga igsoon, dinhi sa versikulo 13, giskuta ni Apostol Pablo, nga kitang mga magtutuo sa Ginoo, dili kita manaway sa usag-usa. Dili ka ba moingon sa imong isi ka magtutuo nga ikaw wa ka kaayo mga lagad sa Ginoo? Luya ka, ako mo'y dasig. Di na siya angay nga isulti, di ta manaway mga isoon. Kay kita ra bang mga tao mga isoon, usab-usab ra ba kining ato nga mga desisyon ug usab-usab ra ba kining ato nga mga panghuna-huna? Usahay dasig ta, usahay pod, di kay ta dasig. Maoro ba na ang kinabuhi sa tao? Muna nga di ta maghinambog. Nganuman, kay kining kadasig nga ania ka nato karon dili kini ato kundili buhat ka na sa Espiritu Santo nga mipuyo sa imong kinabuhi. Busa, di ta magpasigarbo ni ana. Kay kung magpasigarbo ta, di na ganan ang Ginoo. Nganuman, dili ganan ang Dios sa mga taong mga garboso, dili ganan ang Dios sa mga taong mga hambugiro. Ang ganan sa Ginoo kad tumatao diin dunay lumo nga kasing-kasing, dunay putli nga mga kasing-kasing. O kining garbo mga isoon, moni ang usa nga makapahugaw sa atong kasing-kasing nga gihinluan na sa atong Ginoo. Busa, unsay gingon din ni, di tamanaway sa usag-usa. O gawas nga dili tamanaway sa atong isikataw usa usag-usa. Ang atong buhaton usab nga likayan nato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsoon sa pagpakasala. Kaya diya sa pag-alagad gud sa Ginoo mga igsoon, tan-aon man ta sa atong isika magtutuo, tan-aon man ta sa atong isika tao. Muna nga, importante mag-amping yun ta, aron nga mahimo ta nga maayong modelo alang kanila. Kay kuyaw kaayo kundi ta mag-amping, unya gitan-aw ra ba ta sa tumang igsoon sa pagtuo, dayon maingon sila nga, oy nagpakasala man na siya lagi. Ah, magpakasala po ko kay pariha ra bitaw mi. Ang resulta niya mao nga, maangin nato ang ato isika tao nga siya makasala. Doon kay kita wa man mag-amping. Busa, importante nga doon ay pag-amping sa ato nga mga kinabuhi. Padayon ta sa versikulo 14, matod pa, sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, siguro ako nga walay butang mahugaw sa iyang kaugalingon. Apan kon may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Mga igsoon din sa versikulo 14, giisgutan ni Apostol Pablo nga diha sa iyang pagkahiusa kang Ginoong Kristo, iyang nasayran nga wala gayoy hugaw bisan usa diha sa Ginoo. Ug tinuod kana mga igsoon nga diha sa Ginoo wala tay makaplagan nga hugaw, kundili ang imo makaplagan mao ang gitawag kabalaan sa Ginoo. Busa, kay kitang mga magtutuo sa Ginoo nahimo naman tang kabahin sa usa ka lawas sa Ginoo. Busa, kinanglan nga maningkamo ta nga ato makinabuhi kining gitawag kabalaan o kaputli. Matod pa ni Apostol Pablo, dinis versikulo 14, sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, siguro ako nga walay butang mahugaw sa iyang kaugalingon. Apan kung may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Nadinhi usab mga isoon sa versikulo 13, giiskutan usab ni Apostol Pablo, nga kung kita nagatuo sa usa ka butang nga kana hugaw, hugaw gina alang kanimo. Panalita nagtuo ka nga ang pagkaon sa maong mananap nga mahugaw, hugaw gayod kana, nan
hugaw gayud kana alang kanimo. Pero kun ikaw nagatuo nga ang pagkaon dili kana moy makapahugaw sa tao, kun dili ang sala moy makapahugaw sa tao, hugaw usab ang sala alang kanimo. Apan ang bisan unsang pagkaon alang kanimo dili kana hugaw kay mao may imong gituuhan. Pero bisan pa ni ana mga igsoon, mas maayo nga maglikay kita bahin sa mapagkaon. Mas maayo nga ang atong kaunon katumatilugon labi na kung doon na kay sakit o balatian. Kay ang mapagkaon nga gisgutan sa Ginoo dinhi sa kasulatan nga dili angay nga kaunon. Kadto day mga matanga sa mapagkaon makahatag katog sakit o makatandog sa mga sakit. Sa ato pa ang pagdili sa Ginoo nga ipakaon katong mga pagkauna tungod kay gusto ang Ginoo nga ang tao ligon ug ang tao walay sakit. Apan wala ka na nagpasabot nga kung magpataka kagkaon di na ka maluwas o di na ka malangit. Lahi na usab ka na siya nga sugilanon o istorya mga igsoon. Kay alang sa Ginoo mga igsoon, dili ang pagkaon mao ang makapahugaw nato mga tao. Kung dili ang makapahugaw sa tao, mao ang sala nga makapuyo sa kasing-kasing sa tao. Versikulo 15 padayon ta. Kung makadaot kamo sa inyong igsoon tungod sa gikaon ninyo, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang gikaon ninyo makalaglag sa tao nga gipakamatyan ni Kristo. Dinhi sa versikulo 15 mga igsoon, gisgutan ni Apostol Pablo nga kun ang usa ka magtutuo, makadaot sa iyang isig ka magtutuo tungod sa iyang gikaon, wala siya magsunod sa gugma. Ang example ni ini mga igsoon pananglitan duha kamo nga magtutuo. Unya ang usa ka magtutuo, di gyud siya mukaon sa mapagkaon nga mahugaw. Unya ikaw kay wa naman ka magtagad ni anang bahina kay alang kanimo ang makapahugaw sa tao mauman ang sala. Unya gakuyog mo ni atong tao nga galikay gyud sa hugaw nga pagkaon. Karon kay mikaon man ka sa pagkaon nga mahugaw. Unya naa siya nakakita nimo. Unya kay nagtuo man to siya nga hugaw kana imong gikaon. O kay mikaon man siya kay mikaon man ka sa ato pa nakasala siya. Kay iya naman nasupak ang iyang gituuhan. Busa kinanglan nga murispito kani atong tawhana. Kun unsay iyang kaunon, mao lang poy imong kaunon. Aron nga dili ka makaangin nga siya makasala sa iyang pagtuo. Matod pa sa bersikulo 15, kun makadaot kamo sa inyong igsoon tungod sa gikaon ninyo, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang gikaon ninyo makalaglag sa tao nga gipakamatyan ni Kristo. Bersikulo 16 padayon ta. Ayaw itugot nga ang gila ninyong maayo tamayon sa uban. Mao kana nga kung nagkakuyog kamo sa usa ka tawo nga pinikito bahin sa pagkaon, kinanglan nga di ka magsupak-supak sa iya nga pamaagi. Kay kumukaon ka ni atong pagkaon nga wa siya kaoyon nan tamayon kaniya. Maingon siya nimo nga awa pamanday mabag-o nin tawhan na. Hukman na noon kaniya. Mao kana nga diha di ay sa pag-alagad nato si Ginoo mga igsoon, kinanglan do na gyud pagsinabtanay. Dili ang paghinokmanay nganuman kay wa tay katungod sa paghukom sa tuig si katao. Ang do na lamay katungod nga muhukom kanato mao ang atong buhi nga Dios. Padayon ta sa bersikulo 17 matod pa. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom kun dili pagkamatarong, pakigdait ug kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 17 gisgutan ni Apostol Pablo nga ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom. Sa ato pa ang pagkaon di ay kun ato gyung sabton pag-ayo ba ang pagkaon di ay walay labot kana sa kaluwasan nato mga tao. Kay ang hukman sa Ginoong Dios mga igsoon mao ang atong binuhatan. Kung kita nagkinabuhi ba sa pagkamatarong ug do na ba kita'y paghigugma sa ato'y sigataw o pakigdait sa ato'y sigataw. Pero bisan pa niini mga igsoon do na gyung mga pagkaon nga hugot gayod nga gidili sa Ginoo ug labing maayo nga kinigyud unta ato gyud malikayan. Kay sige kaingon ko na kana mapagkaon nga gidili sa Ginoo nga naiskutan dinhi sa Biblia. Iya kanang gidili nga ipakaon tungod kay kana day mga matangas mapagkaon mao ang mga pagkaon nga kusog kayo makatandog ug sakit dali ba makabughat ug unya bisag wa kay sakit basta kay sige kang kaon sa gidili nga mapagkaon dali katakbuyan sa masakit hangtod nga maluya na dayon ang panglawas. Nya kung maluya na raba ang tao, di na usab ganahan mo alagad sa Ginoo. Mo nang labig yung maayo nga dunay paglikay bahin sa mapagkaon mga igsoon
nga gidili sa Ginoo, labi na sa tambok ug sa dugo. Kay mao gayud kana ang pagkaon nga gidili sa Ginoo alang sa makatawhang Israelinhon, ug matud pa sa Ginoo alang kanila balaod kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa tanan ninyo nga kaliwatan. Ug ato kana mabasa sa basaon sa Leviticus kapitulo 3 bersikulo 17, matud pa balaod kini nga walay katapusan alang sa tanan ninyo makaliwatan. Sa bisan diing dapita kamo magpuyo, gidili kaninyo ang pagkaon ug tambok ug sa dugo. Klaro kaayo sa mong pagsulti mga igsoon nga balaod kini nga walay katapusan. Sa ato pa, wala gyud na mausob nga balaod mga igsoon alang sa mga Israelinhon. Ug pwede usab nga kana atong i-aplikar sa ato nga mong pag-alagad sa Ginoo nga di ta mukaon ni ana. Kay nasayod naman ta nga kana di ay makadaot sa atong panglawas. Ugma mga igsoon, ato kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo ug sinatia. Si Ginoo sa Kristo ang atong mananambal, kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanan nga panginanglan ug magatubag niini nga maong pagampo. Sa dutang ikapugi, no. Amahan namo nga langitnon Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa giya nga dili namo ang inon sa pagpakasala ang among isig katawo. Busa tabangi kami nga kami mahimong maayong modelo. Ihimplo sa may isig katawo aron nga pinagi kanamo daghan ang mabag-o. Ginoo pasayloa kami sa tanan namo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing ug imo kining putli o hinlo sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan og sulbarang amo mga problema. Tagbuo usab amo mga panginanglan ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban silang tibuok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, diabetes, arthritis, high blood sa kitsikasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, prostate, mayoma, insomnia, o gahip, dengue, malaria. Mga grabe ginagmay masakit ayuha o Dios gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil, o pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa hingpit ay mo makatawhan, ug himuang ang tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo, ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usabang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa mga gubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan. Gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay la makasingkasing aron nga sadya nga sila mawalihan, sila motuo ug moalagad kanimo. Og kaloy o Dios og panalangini ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw og gabi labi na nining adlawng Lunes nga imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sila ikapulo og mga halad, tabang og donasyon ala ninimbulatona. Akong gipasalamatan si Raimondo Bohol Storigusa sa Lahad Dato, Sabah, Malaysia.
ni Janet Cadiente uban siyang pamilya sa GSIS Heights Subdivision Matina, Davao City, ni Mariti Sagadsan, ni Lynn Cagais sa Cagayan de Oro City, ni Birong Labrado sa Rizal Pinamungahan, Cebu, pinaagi ni Marlo Hubahib, ni Loret Socrates Osorio sa Cagayan de Oro City, ni Mary Joy Marabilis sa Japan, ni Elsa Batawan sa Dumoy Toril, Davao City, ni Arnolfo De La Torre sa Mahayahe San Jose, Dinagat Islands, ni DC Ug Armando Ibanez sa Suba Bahay, Sibunga, Cebu, o ni Maximo Rojas sa Mandawi City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Mayo 3 adlaw nga Miyerkules ang ato nga mampanagtigom anha pagaymuon sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Mayo 4 adlaw Huwebes anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Mayo 5 adlaw Biyernes anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9 anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz atbang sa Tocuens Corporation nga nagbaligyag mga multicab sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Luyos, RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Mayo 6 adlaw Sabado anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag sa Purok 11 Fatima Compostela, Davao de Oro, unahan gamay sa menteryo. Pagkaalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa may Chisas Ice Cream. Pagkaalas 2 sa hapon anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Ethel Pharmacy, sa Pamaong Building, dool sa Public Market sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayo City adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Jubel Makuto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pirira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan gamay sa Basketbulan Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan gamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Mayo 8 adlong Lunes anha sa residensya ni Mary Ann Jolie Cinco sa Villa Rosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Mayo 10 adlaw Miyerkules anha sa Dao Plaza, alas 8 sa buntag sa Dao Tagbilaran City, dool sa terminal. Pagkalas 12 sa Odto anha sa atbang sa Municipal Gym sa Ubay, Bohol, diha dapit sa may waiting shed. Mayo 11 sa Dunji Antigua, Bourbon, San Remio og Lanao, Daan Bantayan. Mayo 13 sa Lampuyang, Patag Dumurog og Sentro Placer. Mayo 14 sa Tadliluna Placer, Purok Placer og Kawayan, Masbate. Mayo 16 sa Baybay City, Liti, Ito Matalom og Hindang, Liti. Mayo 17 sa Abuyog og Urmok City. Mayo 18 sa Nabalbiliran, Palumpon og Binabay, Merida, Liti. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhato na, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali sa radyo, madungo usab sa to YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalong nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Stojim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.